balaan, atong gugma sa pag-awit, ibaligtas sa atong hari. Bayawon! Bayawon ta bala ang ngalan, daiggon niyang pagkagamhanan, awitan og sayawan ang Diyos nga gamhanan. Atong mga pagkain para sa Diyos nga balaan, atong gugma sa pag-awit, ibaligtas sa atong hari. Atong mga pagkain para sa Diyos nga balaan, atong gugma sa pag-awit, ibaligtas sa atong hari. Bayawon ta bala ang ngalan, daiggon niyang pagkagamhanan, awitan og sayawan ang Diyos. Bayawon ta bala ang ngalan, daiggon niyang pagkagamhanan, awitan og sayawan ang Diyos nga Matihatan niya ng pasalamat. Thank you, Lord God. Thank you, Lord God, for goodness, the God, in our lives, Lord. Thank you, Lord, kay nagpadayon ka sa imong pagkamaayos among tagsa-tagsang kinabuhi, O Dios. And pagkaron ako i-invite ang tanan sa pagdaig diha kaniya na di ta mauwaw. Kay angayan siya sa tanang pagdaig, tanang pagsimba, tanang pagkanta, atong kinabuhi angay ra jud para kaniya. Kung wala siya, walay bili ang tanan. Muna karon, ato i-focus ang atong mga tagsang-tagsang kasing-kasing diha kaniya. Ipaubos na to atong magkaugalingon sa atong pagsimba diha kaniya. Oh, oh, Dan ako sa layo, kauban ka, kita rang duha sa lugar, diin ako makadungo sa tingog mo. Dan ako sa layo, kauban ka, kita rang duha sa lugar, diin ako makatungo sa tingog mo. Walay bili
Nabuhi ko's pagsimba, nabuhi ko's pagsimba ni mo nabuhi ko's pagsimba, nabuhi ko's pagsimba ni mo Come on, church, let's sing a new song to Him. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, ikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan, gikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Tanang santos ug anghel nagayup
ka sa tanan. Gikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Bayawon Diyos, bayawon ka. Bayawon ka. Bayawon ka. Oh Diyos, bayawon ka. Bayawon ka. Bayawon ka. Oh Diyos, we worship you, God. Come on, church, let's worship Him in songs. Hosanna, yeah, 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 Come on, lift your voices up. Tapos ka sa tanan. Tapos ka sa tanan. Ikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Kanimo ang Diyos. Tapos ka sa tanan. Tapos ka sa tanan. Ikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Bayawon ka. Bayawon ka. Oh Diyos, bayawon ka. Bayawon ka. Bayawon ka. Bayawon ka. Bayawon ka. Bayawon ka. Takos ka sa tanan. Takos ka sa tanan. Gikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya.
ka sa tanan. Gikan kanimo ang tanan, mahal kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Mayawon ka, mayawon ka, mayawon ka. Bayawon ka, bayawon ka, bayawon ka, O Diyos. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above, O God. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above, O God. We exalt thee, Lord. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. O Lord, we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. O Lord. One more time, O thou, O Lord. Thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above, O Lord. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above, O Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha siya sa pan ug miingon mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha pud niya ang kopag miingon mao kini
ang kopa sa bagong kasabutan, ang dugo sa matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Amahan, sa among paghandom kanimo, paghinumdom sa imong gibuhat, among gisabot Ginong Dios, nga dili kami takos sa pagdawat sa bisan unsa nga gikan kanimo. Makasasa kami og nagpabilin nga huyang sa among pagkatao, apan salamat sa balaang Espiritu, naghatag kanabog kusog ug gihimo kaming madaugon. Sa among pagdawat sa tinapay na among gidawat, pagdawat sa sakripisyo sa among mangluluwas nga si Jesus, nga paagi niini samad-samara ng imong lawas hangtod sa ikaw namatay, ug ikaw miingon paagi sa imong mga labod kami imo nang giayo. Ug karong taknaa Ginoong Dios, akong giduol ang matag usa kanamo sa pagdawat sa tinapay nga nagsimbolo sa samad ni Kristo, nga nagdaan na kanamo og kaayuhan sa among panglawas nga kahimtang. Karong taknaa, walay mga balatian magapabilin, walay mga sakit nga magapadayon, kaysa ngalan ni Jesus giayo na nimo kami. Salamat sa among pagdawat sa tinapay, among madawat pod ang kaayuhan sa among panglawas nga kahimtang, sa ngalan ni Jesus atong kanunangpan. Salamat Ginong Dios sa kopa, nagsimbolo sa dugo sa among manluluwas nga si Jesus. Nga paagi sa kopa, Ginoo, imong gihatagan og kapasayloan sa among mga kasalanan. Karong taknaa, gidawat namo Ginong Dios ang imong paglimpyo sa among kalag, sa among espiritu. Tungod kay sa among pagpangayog kalimpyuhan, ikaw misulti nga sa kinsa man ang miduol diha kanimo pasayloon kami. Mapasalamaton kami nga mahimo kaming tako sa pagdawat aning kopa. Gihinumdum po namo Ginoo ang imong pagtudlo nga kami mo pasaylo kay kami pinasaylo lang. Kay ang dugo mao'y gibayad sa among kasalanan, ug mao nga dili kami magtipig ug mga pagpati nga dili hiusa uyon diha kanimo. Amo kaning kontrahon ang mga pagbati nga dili iyaha sa Dios. O kami sa imong atubangan Ginong Dios, dili maghunahuna og dautan sa bisan unsag, sa bisan kinsa. Kay ikaw man ang Dios nga mipasaylo sa amo nga niduol kanimo. Dawato nato ang kopa. Salamat Ginong Dios atong awiton. Impit ka sa tanan. Dalaw. Gidayeg ka na mo, Ginoong Yesus. Ikaw ang Diyos nga makagagahom. Salamat atong pasalamatan ng Ginoong Diyos sa atong kaugalingong panultihon, pamaba. We exalt thee, O Lord. Takus ka sa tanan. Takus ka sa tanan. Takus ka sa tanan. Daigon ka, Jesus. Himayaon ka sa among taliwala. Ang tanan. Alam kanimo ang Tanan. kanimo ang himaya. Takus ka sa tanan. Takus ka sa tanan. Kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himay. Makausap at takos ka sa tanan. Takos ka sa tanan. Takos ka sa tanan. Alang kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Let's pray in tongues. Kiyara baba
baba shiki ala raba kaka karaba ya raba. Yeremo sondoro boko karabashi ala raba baba baba. Yeremo sondoro bebe ala rabo sodi ye. Yala raba shi yala raba baba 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 kaka rabo sodi yala raba. Ora mamara bo shanda la raba kaka karaba shi ye. Hallelujah. Thank you, Lord. Padayon tagampo, una Israel, natong nasod, unya iampo imo kaugalingon, nga balang espiritu mo puno nimo kanunay, o adunay kausaban sa kinabuhi. O kung unsa may inyong mga panginahanglanon, idala ka na sa pagampo diya sa atong Ginoo. Sige, atong itaas ang atong mga tingog, nung magampo ta nga nagakalayo. Ginoong Diyos, salamat kaayo, Lord. Ikaw na minaw, o ikaw Ginoo ang gamhanan, walay imposible diha kanimo, Lord. Padayon na mo gidala sa pagampo ang Israel. Ikaw ang manguna, Lord God, sa mga leaders sa Israel. Ang imong mind, anak kanila, ang imong wisdom, O Father. Ikaw magatultol, ikaw magagiya kanila unsa ilang buhaton. Salamat, Lord, nga ikaw magahatag kalinaw og kalambuan sa nasod sa Israel, Lord. Ang tala nilang panginahanglanon, ikaw magatagbaw ni ini. Padayon kami og ampo sa kaluwasan sa matag Israelita, O God. Lord, ang mga naa sa laing mga dapit, laing mga nasod. Salamat, Lord, nga sa saktong panahon sila mauli. Ingon man ang imong pulong nga ikaw ang magadala kanila sa bisan asa nga dapit. O ikaw magpagpauli kanila, O Diyos. Father, we speak blessings to Israel. Lord, amos ang gidala sa pagampo ang Pilipinas. Padayon kami ampo, Lord, nga among ma-achieve ang herd immunity, ang pagbakuna, Ginoo, nga dili mahadlok ang mga katawhan. Salamat, Lord, sa bakuna nga nahatag na available sa Pilipinas, sa Luzon, sa Visayas, ug sa Mindanao, ug ang mga katawhan mo avail ni ini. Walay kahadlok sa kasing-kasing. O Lord, salamat among ma-achieve ang herd immunity. O dili na kini magpadayon kining maong sakit, O God, nga COVID-19. Father, among padayon ka naghihinginlan sa ngalan ni Jesus. O Lord, ang imong kayuhan, imong ibubo sa Luzon, sa Visayas, ug sa Mindanao. Lord, ang imong kusog anaa sa mga medical workers, mga frontliners, sa mga hospital, God, ikaw magapanalangin ni ini, Ginoo. Salamat kayo, Lord, sa wisdom sa mga medical practitioners, O Father, sa mga frontliners, O God. Salamat sa strength, salamat sa proteksyon. Bisan pa kanamo diri sa PC Go, ikaw magaprotect sa kada usa kanamo nga walay magsakit og COVID, Lord. Ang among mga panimalay, Lord, ikaw magaprotect. Padayon na mag-ampo, Lord, ang among tinguha nga mag-aprig mga kasimbahanan, Lord, sa lain-laing mga lugar. Father, bisan pa sa Cordova, O Father. Lord, sa South, sa Cebu, Lord, ikaw magahatag o mag-raise up ang mga workers, O Father. Lord, dito sa Germany, Lord, imong gamiton, O God, si Madasa, O Father God. Lord, salamat kaayo, bisan pa si Sandra, Lord, ikaw magahatag og wisdom, magahatag og kusog, and you confirm your word with signs, with wonders, and with miracles, O God. Salamat kaayo, Lord, bisan pa diri sa Cebu, sa Lapu-Lapu, sa Minglanilla, Lord, sa mga satellite churches sa PC Go. Ikaw magauban, ikaw, Lord, magapadayag, pinagi sa mga signs, mga wonders, sa mga miracles, O God. Lord, we just thank you, Father. Among giampong, among kaugalingon, Lord. Punami kanunay sa imong balaang espiritu. Punami, Lord, sa imong kaalam. Punami, Lord God, sa understanding, O God. Lord, ang imong gugma magapadayon kanamo, O God. Salamat sa imong strength diha kanamo, Lord. Salamat, Lord, sa wisdom. Salamat, Lord, sa paggiyan nimo kanamo pinaaga sa balang espiritu. Lord, thank you, God. Ikaw mag-lift up sa among kinagibuhi, Lord. You bring us, oh God, to the position where you want us to be, God. A position of influence, oh Father, where your name will be glorified. Lord, ikaw magagamit sa tag-sa kanamo, Lord. Pagsangyaw sa imong mayong balita o pagama og mga disipulo, Lord. Gamita kami, Ginoo. Kini ang among iampo
Abalo mi Lord, nga ang tanan mo panginahanglanon, ikaw magatagbaw ni ini, kung unahon ka namo, og ang imong gingharian, Ginoong Diyos, og ang imong righteousness, Father, kung amo ka ng pangitaon, kung amo ka ng sa tibuok na mong kasing-kasing, ang tanan mo panginahanglanon, ikaw gayon magatagbaw. Salamat kaayo, Ginoo. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Atong pakpakan ang atong Ginoong Diyos. Amen. Praise God. Praise God. Okay? Pwede na makalingkod ang tanan. Akong gi-greet o good morning ang matag usa. Bisan pa katong naa sa atong Facebook Live. Good morning, everyone. Maayong buntag. Maayo ba ang buntag? Amen. Maayo sige ang atong buntag tungod kay maayo ang atong Ginoong Diyos. Amen. Amen. Ayaw kalimot nga i-share kini maong live stream. Balihog lang ang inyong cellphone i-share. Kay og ayaw mo katintal og tan-aw sa Facebook. Og unsa-unsa pa diha. But mag-focus kita diha sa atong sa unsay isulti sa Ginoo kanato. Amen. Okay, sa atong abrihan atong Biblia sa unang Hari 17. Pamilyar na kaayo ta ni ini nga istorya. Pero ato kaning tan-aon, 17:3 ug 10. Okay? Ningon, sugod sa 3, biya dinhi og lakaw sa sidlakan og tago sa lugot sa Keret, sa sidlakang bahin sa suba sa Hordan. Didto, pag-inom sa lugot, og suguon ko ang mga uwak nga dadon ka og pagkaon didto. Gituman ni Elias ang sugo sa Ginoo kaniya. Kinsay nagsugo kang Elias? Kinsay nagsulti nga adto sa lugot, adito ka mo inom? Ang Ginoo. Karon si Manaha, maminaw ta sa Ginoo. Okay? Ang Ginoo magsulti kaninyo unsay inyong buhaton. Sa inyong negosyo, sa trabaho, o kamo wa pa negosyo, ang Ginoo maghatag kaninyo instructions unsay buhaton. Amen? Okay, nagaingon sa diri, wala madugay, mihubas ang lugot kay wala na magulan. Unya, miingon ang Ginoo kang Elias. Kinsa na sa inyo sulti? Ang Ginoo. Unsa may gisulti sa Ginoo? Nag-ingon siya, lakaw sa Zarifat. Meaning, gitultulan siya, asa siya muadto. May gisugo ako dito nga byuda, nga maoy mo pakaon kanimo. Okay? Meaning, naanay gamiton ang Ginoong Diyos para sa pagtagbo sa iyang panginahanglanon. Mituo kita nga ang tanang panalangin, gikan kang kinsa. Og iyang ihatag kang kinsa. Og katong mga nagkinahanglan, kinsay gamiton sa Ginoo. Ang tao. Tanang panginahanglan gikan sa Ginoo, ang tanang source, ang source nato mao ang Ginoo, tanang panalangin gikan kaniya, iyang ihatag sa tao o gamiton niya ang tao pagtagbo sa mga panginahanglanon. Amen? Nagtuo kita, nagtuo ako, nga ang Diyos magtagbo una sa iyahang simbahan o magtagbo sa inyong mga panginahanglanon. Nagsulti ko, akong gipadayag kaninyo, unsa ang atong need, nga aduna tay pila to ka bulan? Ha? Pila ka bulan? 6 months. Everybody say 6 months. Unom ka bulan, atong bayaran kini nga rental. Okay? Again, kinsa may source sa panalangin? Kinsa ang hatagan? Kinsay gamiton sa pagtagbo? Tao. Pero timan ini igsuon. Sama sa byuda sa Zarifat, siya ang gigamit sa pagtagbo sa kang Elijah. Nagkulang ba ang babae? Wala. In fact, sa panahon sa tagutom, wa gyud nahurot ang ilang lana o ang ilang flour. Okay? Naay pipila kaninyo gamiton sa Ginoo. Nanay usa niingon, pastor, gamiton ko sa Ginoo ni ana. Siguro dili gamiton tanan, naalay pipila nga maminaw sa Ginoo. Musulti, mangutana, Lord, gamita ko ni ining bahin. Og sultii ko unsay akong buhaton.
Hello? If the Lord is speaking to you, you are that person. Kung adunay gibutang sa Ginoo sa imong kasing-kasing, adunay kabugaton. Tagaan ka og idea sa Ginoo. It could come as an idea, naguna-huna ka, na malandong ka, adunay idea nga ipadayag ang Ginoo kanimo. Musulti siya, unsay imong buhaton, kinsay imong duulan, unsa nga ang imong negosyo, you will have a breakthrough like never before. Amen? Amen? Tungod kay ang tanan, ang Diyos ang tag-iya. Ang tanan, gikan sa Ginoo. Siya ang tag-iya sa silver and gold. Ang atong responsibilidad, mao ang pagpaminaw o pagtuman. Pag-unsa mga kaigsuunan, paminaw o pagtuman. So, naipipila ka ninyo mga kaigsuunan. You could be just an ordinary person, or you could be a businessman, or whatever. But somebody who would say, God, gamita ko ni ini nga panahon na, Lord God. In a way that like never before. Kung akong iampo, probably the Lord will give you a dream, or the Lord will give you a connection, okay, nga like never before. But the Lord is going to do that. Kaya nga naman, siya man ang tag-iya. Siya ang tag-iya ni ini nga simbahan. Amen? As I have said, it's already a done deal. By the way, nakapalit na ta sa atong computer, ang cost mga about 140,000. Praise God. Let's give a big clap offering to the Lord. Ang kwarta nga niabot was 132,000. But we were able to, that's why nag-improve na ning atong sound, nag-improve na ang atong live stream. Salamat sa Ginoo. Amen? Amen. Let's give a big, big clap offering to the Lord. Amen. Okay? So, naagi mga tao. Some of you, you will cry. Kaya nga naman, Lord, mo pa din ako nabuhat ron sa, or mahadlok mo, or whatever, or mag-struggle sa imong kasing-kasing. Para sa, as I have said, sa pagkakaroon, wala pa ka ng kwartaha. Pero the moment you say to the Lord, yes, Lord, gamita ko ni ining area. Ang Diyos ang magahatag, gitaga naman tag-abilidad, di ba? Amen? He has already given us the ability to do what? Produce wealth. Everybody say, naan ako'y abilidad. Okay. Pero kanang nga abilidad, it has to be activated and you need wisdom on how to do that. That's why, ang puwan ako, ang Ginoo maghatag kaninyong damgo, maghatag ninyong connection. And when the Lord does that, palihog lang igsuon, buhata ang imong gisaad sa Ginoo. Amen? Ayaw katintal. Kaya sometimes you will receive money, dako, like never before. Nga wa pa juga kadawat anang kwartaha. Pero kabaw ka, ningon kas Ginoo gamit ako, ayaw intawag katintal mga kaigsuunan. Dad-o na to na diha sa ato ihatag sa Ginoo og siya sama ni ining widow nga nagadagayday padayon nga magtubod sa dang imong panalangin. Amen. Okay? Atong idala sa Ginoo ang iyang ikapulog atong mga halad. Kung nagdala ka mo sa ikapulog mga halad sa Ginoo atong idala diha kaniya. Padayon kita og faithful. O ang Diyos ang magtagbaw sa tanan natong mga panginahanglanon. Bisan pa katong naa sa atong live stream, kung naminaw ka, ako sa kang giawhag nga ang abrihe ang imong kasing-kasing diha sa Balang Espiritu. Ang Balang Espiritu na sayon sa imong panginahanglanon ug siya magsulti kanimo unsay angay nimong buhaton. Lagi mag-ampo ta. Tindog ta mga kaigsuonan, mag-ampo ta. Iampo ni mo mong kaugalingon, ibutang ang imong kamutya sa imong kasing-kasing, igna, Lord, gamit ako. Gamit ako sa area sa financial, o God, gamit ako. Tagaay ko wisdom. Sige, pag-ampo mo. Unya ka na inyong tithes, ihala diha sa Ginoo. Lord, ang Balang Espiritu, akong gitugutan nga mulihok sa kada usa ka namo, Ginoo. Lord, ikaw man ang tag-iya sa atanan. Kami imo lamang kaming mga alagad. Ikaw na sayod sa tagsa-tagsa namong panginahanglanon. Among gidala ang among mga kasing-kasing. Amo sang gidala ang imong ikanapulo ug among mga halad, O God.
Tinuod ang imong pulong, Lord, imong abrihan ang kalangitan. Sama sa balo, O God, nga imong gigamit sa pagtagbo sa panginahanglanon ni Elijah. Gamita mi, Ginoo. Gamita mi. O Lord, excited kami. Kay sama sa nadawat sa balo nga ang lana nagatubod. O ang iyang pagkaon wala gid nakabsi, O Father. Lord, ikaw magabuhat ni ini. Ikaw magahatag ka na mong ideas. Magahatag og koneksyon. O Lord, salamat, O God, that you are going to bring blessings like never before. Adunay kwarta nga mo abot, Lord God. Lord, dili sama kaniadto, sobra pa, God. Father, thank you, Lord God, sa mga connections sa business, God. Sa mga open doors, O God, sa negosyo, O God. Salamat, Lord God, sa mga panalangin, Lord God. Mga closed deals, closed transactions like never before. Mga dagko nga transaction, Ginoo. Ikaw magapadala. O ikaw, Ginoo, mag-aabri sa mga pultahan. O Lord, salamat. Ikaw mag-crown sa efforts namong with success. Bisan pa sa mga nanarbaho. Salamat sa promotion. Salamat sa increase, O God. Salamat sa ideas. Salamat sa favor. Salamat sa connections. Salamat sa success sa tanan namong buhaton. Salamat kayo, Lord. Gamita mi, Ginoon Diyos. Ikaw magapanalangin sa tagsa-tagsa kanamo. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Amen. God bless you. You may be seated. Welcome, PC Go! Hey Max, I bet you were blessed by the offering thought, right? Amen. And now it's time to give back to the Lord. So, for those who are on site, there are people who will be receiving your tithes and offering. And for those who are online, you can transfer your tithes and offering into these bank accounts. So never forget, those who gives generously reaps generously. And also, set your heart right in giving back to the Lord. And lastly, the Lord loves a cheerful giver. Alright guys, that's a wrap. Show is hot out here. You know? I don't mind though. Just glad to be free. You know what I'm saying? Yeah. What you wanna do? Yeah, yeah. Feel me? What you gonna do? In the corners of my mind, I just can't seem to find a reason to believe that I can break free. 'Cause you see, I have been down for so long, feel like all hope is gone. But as I lift my hands, I understand that I should praise you through my circumstance. So I can dance. Just wanna praise you. Just wanna praise you. I can lift my hands.
kana siya nga headset is imported, made in China. Praise God. Ato nang usa sa giampo nga mabayluan og tinuod nga dili magguba-guba. Maayo ang Ginoo. Amen. Praise God. May buntag sa tanan, palihog hatag pahiyom ang imong tapad, ingna maayog yun ang Ginoo sa imo. Okay, social distancing nga, uban sa inyo, pagkuman sa atong panimbahon, ang atong siya, nangausab tanan. Tingog na? Tingog na ka? Okay. Sayop. Hello, Mike. Nasayop man daw hatag. Ang nahatag nila katong original nga China. Hello, Ginoo. Mayon Dios, amen. Bisan unsa nga panghitabo tan-awon nga naay rason nga kaayuhan alang kanato. Ayaw na gamita nga mahimo noong kang masulubon, hinuong kang masukanon, tanan na lang panghitabo murag mahimong rason sa yawa nga mausab ang imong dagway. Ayaw, gamitan na nga kahigayunan nga magmalipayon ta. Ingna imong tapad, nausab na ko. Tugod karon. Nagpadayon kita igsoon sa atong pagtuon ug tuki bahin sa personal nga kalambuan o kalampusan. Sa mga naminaw sa online, palihog panimbahon kini, dili ni siya ingon nagtan-aw ka og Korean drama o usa pa diha nga mga salida nga mahimo ra nimong biya-biyaan. Palihog panimbahon kini, adlaw kini sa panimbahon sa Dios, ato ning itrato o itratar nga susama po ni ana nga naatay sagradong paglantaw sa atong panimbahon. Naamang kadire o naa kadinha sa online, palihog atong hatagan og importansya ang Dios. Ayaw ingon nga multitasking, ayaw. Pagsimba galing, why multitasking? Di kay samtang galuto ka, galaba ka, naminaw ka, di ka kapaminaw o di ka kadungog sa Ginoo kung sige kag kuso-kuso. Amen? Amen. Sige, padayon tayo igsoon. Ato nakaplagan nga susama sa pandemya na atay mga krisis sa pipila ka tao. Pero ako lang pahinumdum igsoon, no? Dili tanang tao sa panahon sa krisis nagkalisod. Susama kang Noah, pagbaha sa kalibutan, ang tanan na ngamatay. Pero samtang gapuno ang tubig sa kalibutan, ang arka ni Noah nagsigi og lutaw. Nagpakita ka na sa mga alagad sa Dios nga mituo sa Ginoo nga dili kaniya pasagdan sa panahon sa kalisdanan ug naay pandemya. Ang alagad sa Dios, ang mituo sa Ginoo, magsigi og lutaw ug dili malunod sa anang gitawag nga kalisdanan. Ug tanang naglutaw-lutaw na sa kaayos Ginoo mosultiog, dili ta ingon nga magkalisod man gyud ron, dili. Anaa kay Ginoo, naa kay Dios nga naghawid sa kalibutan o gisaad nga dili ta niya biyaan, pasagdan o dili ta matawag sa Biblia nga mag-inusara tungod lang kay naay gitawag nga pandemya. Maayo ang Ginoo sa tanang panahon, malisod man, mawad-an man kag kwartahan, naa kay daghang kwarta, ang Ginoo way kausaban. So ayaw una-una abitaw nga di taani kay mauna. Ang rason lang anong di na nimo buhaton tungod kay di kabubuton sa Ginoo. Pero kung kabubuton sa Dios, buhaton kay iyahan na ug ang Ginoo mauhi mo tagbo kanato. Usahay ba natin mga damgong gihatag ang Ginoo, di nato buhaton kay ngano? Ang atong gibasihan nganong di nato kwaon ang atong damgo, buhaton ang damgo kay nagtan-aw ta sa atong abilidad. Ang atong mata naglantaw sa usay naa nato ug tan-awon ang naay gitawag natong realidad ug moingon ta nga di mada. Mao gali nga naay pagtuo, mao gani nga naay pulong sa Dios nga ang imposible sa tao posible sa Dios. Amen. Ayaw gyud huna-huna nga ikaw ang Ginoo, ikaw mo decide nga di kaya sa Dios. Daghang moingon ako, pastor, busy ka, naunta ko isugyot, naunta ko i-konsulta, nanain ko nga igsuon kung makasud gali ka sa akong telepono, but pasabot di gyud ko busy. Unya ayaw huna-huna ang busy ko. Ako'y mo decide ana, dili ikaw. Maula man ko pastor kay busy ka, di ko busy. Nag full time ang galing ko sa Ginoo niya, busy na noon ko.
Bayong buntag. So ayaw irason ng idea bitaw nga, maulaw kong pasor, kay busy siya. Igso, hindi man po pwede nga watay buhaton. Alagad matas Ginoo, mangita gitag buhatonon. Pero dili po na rason nga dili mo katawag, kasulti, kasugyot, tungod lang kay nagunahuna kang busy ko. Di na tinuod. Susama po na sa Ginoo. Ayaw huna-huna nga, dili ganahan ng Ginoo, ani, ana, kana, una-una nimo kung nakita nimo sa pulong sa Dios nga mao ang iyang gisulti. Apan kung wala na, ayaw pababag sa yawa sa ngalan ni Jesus. Ning aging semana atong gilantaw ang personal nga kalampusan. Dili tanang tao nakasabot sa planos Ginoo tungod kay wa ta nagtubo nga nagbasa og Biblia, wa ta nagtubo nga nagipahimangnuan sa pulong sa Dios. Nagtubo tang relihiyoso pero wa ta nagtubo nga pahinuklog sa mga mandato, tudlo, mga kasaysayan sa pulong sa Dios. Ug mao nga ang atong mga pangunahuna nagbase lamang gyud sa atong nakatunan aning yutaa ug daghan sa atong mga nakaplagang pagtulunan supak sa pulong sa Ginoo. Muna nga atong ginahinayan, gimaymayan nga masabtan nato ang pulong kay ang pulong mao'y maghatag kanato kahayag sa atong agianan o kahayag lamdag sa atong unahuna nga nangitngitan tungod sa lihok sa yawa. Atong nakatunan nga ang imong kalampusan magsugod sa duha ka butang. Ang imong pagsabot sa imong tumong nganong anaa kaning kalibutana ug ikaduha unsa may tahas nga gihatag sa Ginoo nimo unsa may imong assignment. Kay naa man gid ang yawi ngano kang gimugna sa Ginoo. Ako lang ni insert ko wala ako nagsulti last week. Sa pagmugna sa Ginoo nato, gihuna-huna gyud ka. Before you were born, God thought of you. Gihuna-huna ka nga mahimo kang tao. Sa pagmugna sa Ginoo nimo nga nahimo kang tao ug gibutang na ka sa taguangkan sa imong ginikanan, but pasabot iya nang nahanay ang imong ugma. Ingon pa sa Isaiah 46 verse 10, ingon sa dito, I make known the end from the beginning. Akong gipahimangno ang tumoy-tumoy paagi sa sinugdanan. So sa imo palang pagmugna sa imong pagkatao, gibuhat na sa Dios ang imong ugma. Your destiny has been laid out, it's finished. Sa atong pag-journey parong dito sa destiny, sa Ginoo history na. Humana na kaysa pagmugna pa lang sa Ginoo nimo, kabalo na siya. Mao na nga naatay tumong sa paningkamot, pagtuon, pagtuki aron masabtan ang kabubuton sa Ginoo. Ang atong kalampusan ingon ng Dios magabalik sa atong tumong o ang atong tahas. Kung imo nang masabtan, magkakita ka sa angay nimong iprioridad o imong matangtang ang dili nimo angay nga pagabuhaton kay nagpalayo man kana nimo sa tumong o sa tahas sa Dios sa imong kinabuhi. Nakatunan po nato nga gihatagan ta sa Dios og mga yawi sa gingarian sa Ginoo. Yawi but pasabot maoy mag-abli sa ganghaan sa mga pultahan nga saad sa Ginoo sa iyang katawhan. Ang yawi mao ang pulong sa Ginoo sa imong pagsubay, paghunahuna, pagampo, pagmeditate, pagsabot sa iyang pulong, iyang ipadayag ang yawi sa mga butang nga imong giatubang ug iyang ipakita ang angay nimong pagabuhaton. Muna nga dili pwede nga usalang kasara ka na minaw sa pulong sa Ginoo, mo expect na ka nga tanan ipakita sa Dios. Dili. Ang Biblia nagtudlo kung matinud-anon ta sa gamay, hatagan ta niya og daghan. Pero kung sabjutay nga naa nato, di ta matinud-anon, di gyud ta makakaplag og dinagkong mga butang. Susama sa pagpadayag sa iyang kabubuton, pagpadayag sa iyang pung nga naay matawag nga insight or revelation. Naay pagpadayag nga gikan sa Ginoo nga dili tawhanon ang misulti diha kanimo. So ato po nakatunan ning aging semana nga ang kabubuton sa Ginoo kanato mao nga mahimo kitang malampuson. Naatay kalampusan, iya kanang kabubuton. Atong nakaplagan sa Deuteronomy 8:17 gitudlo didto ni aging semana atong na-review nga ang tanang nga iyang binuhat ug nagtuo kaniya gihatagan ta niya og abilidad sa pagkakaplag og mga bahandi og mahimong madatuon. Ingon ang Biblia na, dili na tao, dili na sugyot, dili na hungihong, dili na opinyon. Pulong sa Ginoo nagsulti nga gihatagan tag abilidad sa atong kalampusan.
Atong nakatunan ang gisulti sa Biblia nga ability to produce work, ang word nga ability sa Hebrewanon o Aramaic o sa Griego, usalay meaning ideya, panghuna-huna. So gihatagan ta sa Ginoo og panghuna-huna aron ta magmalambuon. Kitahay nag-birthday si Jessie gahapon. Sa iyang birthday, nagunahuna siya iyang ugma. Dilingon nga nagdugang lang og edad, nagdugang na pud og edad, nagdugang og edad, unya ang nadugang edad ra gyud. Di sa kada nimo pagpasalamat sa Dios nga nahatagan kag birthday, gihatagan ka og salig sa nain na pong tuig sa imong kinabuhi. Sama ra pud na sa pag-abli sa bagong tuig nga buhi pa ka, hatagan ka sa Dios og tahas nga naa pagyud kay mga pagabuhaton. Ya kung mamatay na ka, mamatay na ta, human na ang atong pagpaningkamot kay naa na ta sa atubangan sa Dios. So, ang ability to produce wealth mao na ang gitawag nga ideya nga gipahimangno, gitaganas Ginoo sa imong kinabuhi aron ka magmalam puson. Ug ato nakatunan nga ang Dios naghatag og sugo sa tao sa iyang pagmugna sa Genesis kapitulo 1, ang tao gidala sa Eden, Garden of Eden, ug giingnan sa Dios imong unsa man trabahoon ang garden. Unya imong i-cultivate, unya imong i-protect. Mauna ang iyang tahas sa tao, unya ang last gitudlo niya ang pagtudlo nga ikaw ang musulti sa imong asawa sa unsa man ang akong gipahimangno dinha kanimo. Ato pong gilantaw ang usa ka pulong ang gitawag nga work, gibutang siya sa Eden aron mo trabaho. Ang word nga work, ang pulong nga trabaho o paningkamot, work, word nga Aragon, buot pasabot, mahimo kang, okay, to become. When the word work is mentioned in the Hebrew and Aramaic, it has got the idea of mahimo kang unsay planos Ginoo nimo. Susama sa usa ka liso, mahimong punuan, susama sa usa ka binhi, mahimo siyang unsa man ng nga klase nga binhi. So ang word nga gigamit nga work, buot pasabot, mahimo kang. So kung manarbaho na ka atong sabton, kana bang imong gitrabahoan mahimo kang susama sa planos Ginoo o nanarbaho ra ka para naala kay kanon, lahi na siya nga butang. Karong adlaw atong ipadayon ang pagtuon ug atong tan-awon ang kabubuton sa Ginoo, magpuyo ka sa panalangin. Akong balikon, ang kabubuton sa Ginoo, magpuyo ka sa igsoon. Dili sa kalisdanan. Kay anan bang kuta sunahuna nga mao magining kinabuhi, lisod maguding kinabuhi, mao gining kinabuhi. Kung tao kang nantao kang putot, mamatay kang putot. Kung tao kang pobre, mamatay kang pobre. Mao na ang mga pung nga dili iyaha sa Dios, pung na sa tao. Dili na tinuod. Dili porke putot ka, pobre ka, mamatay kang putot ug pobre. Mahimo kang putot. Pero disenyos Ginoo aron ka mailhan kay di ka sama sa kadaghanan. Amen. Pero di ka mamatay nga pobre kay kung naa kay pulong sa Ginoo, giyahan man kaniya unsaon nimo pagpuyo alang sa Ginoo. So karon kapuntagon nato nga bilang atong Biblia sa Exodus kapitulo 23:25. Exodus 23:25. Oops, nausap. 23:25. Worship the Lord your God. Sa Bisaya, simbaha ako ninyo nga inyong Dios. Ug hatagan ko kamog pagkaon, ug tubig, ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Wow. Ingon ang Ginoo, simbaha ako ninyo nga inyong Dios, ug hatagan ko kamog pagkaon, ug tubig, ug unsay iyang ayuhon igsuon? Ang atong mga sakit. So kung ayuhon sa Ginoo ang atong mga sakit, dili siya ang gigikanan sa sakit. Ang COVID dili iyahas Ginoo, pero magamit nas Ginoo tungod kay Ginoo man siya. Pero dili siya ang source sa sakit. Kay kung ang sakit gikan sa Ginoo, ayaw na paayo. Kung naa kay hilanat, ayaw inom og tambal. Sagdira na kay sa Ginoo man kahana. So kung mo inom kag tambal, nga hunahuna nimo sa Ginoo ng sakita, sumisupa ka sa kabubuton sa Ginoo nga nihatag og sakit nimo.
So dili iyaha sa Dios ang sakit sa ngalan ni Jesus. Amen? Now, pastor, na-cancer man ko, pastor, sa liver tungod sa akong pag-inom. O klaro kayo nga dili gyud sa Ginoo. Amen. So, atong sugdan ang pangunahuna. Ang kabubuton sa Ginoo mabuhi ta nga pinalanginan o mabuhi ta dinha sa iyang panalangin. Ingon sa 25, balik, simbaha ako ninyo nga inyong Dios, unyay mahitabo, unsay mahitabo, ug hatagan ko kamog pagkaon, ug tubig, ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Kay kung wa kay kaon ug tubig, masakit man gyud ka. So unang gihatag sa Dios ang pagkaon ug tubig nga naay abilidad nga mahimo kang himsog. So, mao na'y kabubuton, mao na'y pinakatema sa atong pag-isgutan karon. So, una, nganong makaingon mga kapasor nga gisulti sa Exodus 22:25 nga kabubuton gyud sa Ginoo nga magpuyo ko sa panalangin. Napayo sa ka-verse, usa ta mo nga Isaiah 1:19. Isaias, Kapitulo 1, versikulo 19. Palihog, Isaiah 1:19. Isaiah 1:19. Kung andam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa maayong abot sa yuta. Sa English, if you are willing and obedient, you will eat the good things of the land. Kung gusto ka, andam kang magmasinugtanon, makakaon kamo sa maayong abot sa yuta. Walay pagduha-duha unta sa atong hunahuna nga ang kabubuton sa Ginoo tagbawon gyud ta aron ta mahimong panalangin. Kay naa man tay tahas, naa man tay tumong, maunay rason sa Dios. Dili na ingon para ka mahimong garbusoon, dili ka ingon para mahimong arugante, hambugiro, ako na ako'y ani, na ako ana, wa gyud na sa planos Ginoo. Pero kung matinud-anon ka sa Dios, kanang mga butang nga ipasigarbo sa uban, imo lang nang gitawag nga instrumento sa pagtuman sa pulong sa Dios. Dili na moabot sa imong hunahuna ug imuon nimo nga ako dato ko, ako na ako ani. Na-meet na ako tong taga Davao nga naakatubi tong nag-project dinhi sa SRP, kanang pier dinha nga gigamit na ron. Nag-abot mi gahapo the other day. Ingon siya nga, "Oy, pastor, kumusta na mo? Maayra man." Unya ako, "Wa pa din man imong project, wala pa." Yung asa makagapuyo ron, nagbuhat na big payag-payag dito sa among project site. Payag-payag pa, bisag helicopter makatug pa dito, di gyud matayog iyang payag-payag. Pero kung kanang naapay insecurity tong tawhana mo, ingon nga, nibuhat ko, gwapo kayo, manindot nga balay dito sa project site. Muing na dayon. Pero sa iya, nagbuhat na tamig payag-payag nga among kapuyan. Payag-payag nga bisag helicopter makalanding, patungan pagtulo ka eroplano. Kay ang iyang negosyo bahin man sa ligon sa mga pier, puro simento. So inana siya mo trabaho, ang iyang gamiton nga mga gitawag nga mga puthaw, dili nang matayhupan nimo mabali. Kanang dinagkuay gyud ng iya kay ganahan gyud siya ligon ang iyang produkto. So wala muhatag ug dili muhatag ang Ginoo para ta mahimong garbusoon, ang bugiro, magpasigarbo anang mga butanga. Gamit ra na para magamit kita sa Ginoo. Dili na gamiton sa pagkahambugiro. Ingna imong tapad, naara ang taong ko'y payag. Pulo ka andanas nga payag. Ayong buntag. Wa na yung mga tao. Gamay ra gitaw ni akong kwarta, 100 million. Kung hambugero pa na, mingon nga, na ako'y 1 million ba? Ay, 1 million ba? Munang makidnap ka. Nya pangayo ang kag 10 million, 1 million na imong kwarta, abunado pa ka. So una atong tanawon, gusto sa Dios nga magpuyo ta sa iyang panalangin. Exodus 3:7-10. Nganong klaro man na sa Biblia nga gusto sa Ginoo nga magpuyo ta sa iyang panalangin.
Exodus 3:7-10, unya mingon ng Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan. Unsay nakita ko nos Ginoo? Dito sa Ehipto, dito sa Cebu, ug nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos. Busa mikunsad ako karon sa pagluwas kanila gikan sa ilang mga agalong Ehiptohanon ug pagdala kanilang ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabunok talisay kining yuta, di ni wa nay talisay. Tabunok kining yutaa ug gipuy-an karon sa mga Kanaanhon, Hitihanon, Amorihanon, Perisihanon, mga Hibihanon ug mga Jebusihanon. Nadungog ko ang mga hilak sa mga Israelita ug nakita ko kung giunsa sila pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Karon ipadaw ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa akong katawhan gikan sa Ehipto. Kinsa iyang gistorya? Si Moses. Moses, nakita ko ang kalisdanan, ang pagdaog-daog sa akong mga katawhan. O ako kang ipada, gitawag nato siyang deliverer. Kay tanang Kristohanon nga nag-alagad o mualagad sa Ginoo, padad-an gyud ta og deliverer. Ang tao nga gamiton sa Ginoo nga mahaw-as kita sa atong kahimtang. Og ang Ginoo mopadalag deliverer sama sa iyang tao sa Dios og mga instrumento aron ka mahimo nga gawas nun sa imong kahimtang. Now, sa kondisyon sa Israel, klaro kaayo nga nagkalisod-lisod sila. Wa na sila gipanag-iya, ang tanan nilang mga karnero, giiyahan na sa ilang mga agalon. Kay kung ulipon ka, wa kay katungod sa imong kaugalingon. Ikaw gipanag-iya sa imong agalon, ug tungod ni ana, wa kay katungod nga imuha sa imong pagkataon. Ug ang planos Ginoo, hawason sila dito, tangtangon sila sa ilang kalisdanan. Kung gibuhat ni sa Ginoo sa Israel, nga iyang gigamit para ang kalibutanon makasabot nga na ay Dios sa Israel, ang Dios ni Abraham, Isaac ug ni Jacob, nga nahimo nga timailhan, nga mapakita nga ang Dios sa Israel mao ang Dios sa tibuok kalibutan, nga angay simbahon. Kung kabubuton sa Ginoo nga hawason sila sa ilang kalisdanan, kabubuton sa Ginoo igsuon nga hawason ka sa Dios sa imong kalisdanan. Kay kita gitawag nga espirituhanong mga Israelita. Gi-adapt kita paagi sa dugo ni Kristo kung nangayo kag pagpasaylo sa imong kasalanan o gidawat si Kristo nga imong Dios ug manluluwas. So ang gustos Ginoo, tangtangon ta sa kalisod ug ingon siya, dadon, giingnan niya si Moses, dad-a sila sa yuta nga tabunok, puno sa dugos, dako nga yuta, ug didto na nimo sila papuy-on. Ug pag-abot dito sa yutang tabunok, ingon ng Biblia, dili na sila ulipon. Sila na ang manag-iya sa ilang mga luna, ug ang ilang kanon magasigon sa ilang paningkamot. So kung gusto kang daghan, paningkamot. Kung gusto kang gamay, pagtinapulan. Pero pag abot dito sa yuta nga giplanos Ginoo nga imong kabutangan, dili na ta ulipon. Ingon pa ang Ginoo sa pulong niya kang Moses, mahimo na silang manag-iya sa ilang mga luna. Now, tungod ni ani igsuon atong sabton nga ang slavery sa ato karon nga kapanahunan, mura na siya employment. Mura siya kung sa igsuon? Employment. Naakay agalon. Kay ang employment, ang mudesider sa imong buhaton o na nag-iya sa imong oras, ang imong agalon. Muna nga, susama na sa gitawag nga slavery. Pero naay word kung nakatunan, gikan ni sa usa ka magtutudlo nga si Miles Monroe, ingon siya, do not be employed for the rest of your life, but you have to make up your mind to be deployed. To be what? Deployed. O kana bitong sa military nga term, i-deploy ang inani nga tropa, ipadala ngadto sa dapit para mubuhat aning mga butanga. Deployment.
Pero sa iyang pagpasabot, ingon siya, ang word nga deployment, buot pasabot, imong gisugo ang imong kaugalingon sa butang nga gitahas kanimo, dili sa tao apan gitahas sa Ginoo nimo. So deployment is opposite of employment. Kay ang employment, ang imong pagpangitag trabaho aron ka makakaon, ug ang nanag-iya nimo ang imong agalon sa imong oras ug unsa may angay nimong buhaton. Pero sa deployment, ikaw ang nanag-iya sa imong oras, ikaw ang mo decide kung unsay buhaton nimo sa panahon nga naa nimo. Susama sa gisulti sa Biblia ngadto kang Moses, dad-a sila sa yuta nga tabunok ug dako nga yuta ug mahimo na silang manag-iya. Muna'y word nga deployment nga gipasabot ato ni Miles Monroe nga lahi sa word nga employment. Nag-research ko sa internet ug na ako'y nakita nga usa ka tawo nga nagsulti pod bahin sa word nga deployment. Nga gipaksulti niya nga ang deployment usa ka kalihukan nga gikan sa imong kaugalingon. Kumbaga ikaw ang nagsugo sa imong kaugalingon nga mauna ang imong buhaton ug kana ang imong priorities ug ikaw ang nagmugna sa mga angay nga pagabuhaton ug wala kay agalon nga tao nga imong pagasundon kundili ikaw mismo ang maningkamot kung naa ba kay kitaon, kulang ba o unsa man diha kay nag-deploy ka, meaning wala na ka nag-empleyado. Now sa employment, akong gigamit lang na siya no nga relevant sa Exodus nga slave sila. Ang imong kitaon depende sa paghuna-huna sa imong agalon. When you are employed, your income is entirely dependent on the appreciation or the value of the owner on your work. So sila ang mo-decide kung ikaw ba dako o gamay o patas ra ba o gamiton ba nila ang gobernuhanon nga patakaran aron imong madawat na o dili. So sa employment, dili ikaw ang mo-decide, kundi ang agalon. Sa deployment, ikaw ang ma-decide kung mukita ka o dili, dako ba o gamay, kay ikaw raman ang naningkamot. Muna nga mas klaro natong masabtan, employment is slavery sa Egypt. Pag abot dito sa Israel, sa ila ng land of promise, or promised land, mauna ang gitawag nga entrepreneurship o deployment. Ang pagngadto nila sa lugar aron sila mahimo nga manag-iya sa ilang oras, sa ilang panahon ug sa ilang mga kabtangan. They will decide, no longer other people. Now, sa ato manggod, sa atong kultura, nagtubo manggod ta gisaysayan sa atong ginikanan. Pag-eskwela ug tarong, paghuman sa eskwela, unya pangita og trabaho. Mao ginaato. Og dili man na sayop kay sakto man sad na nga naagyud tay buhaton pag human og pangeskwela. Pero sa Chinese nga mindset, dili ing nana ilang hunahuna. Ang ila tungod kay nagsugod po sila sa kalisdanan, naningkamot sila unsay paagi nga mulambo sila. Karon ang China ang usa sa pinakadaghang milyonaryo sa tibuok kalibutan. Ang India usa pod sa pinakadato nga daghang dato. Sa Singapore, ingon sila 10% of the population are millionaires. Sa Singapore, 10% sa ilang populasyon, this was before the pandemic, I don't know now, but before the pandemic, ang ilang millionaires naa sa 10%. Sa ato, sa Pilipinas, 3% ra ang dato nga matawag nga dato nga naagyoy panag-iya sa kadaghanan nga yuta. Ingon galing sila no nga 3% of the Philippine population are in control of the 97%. Muna nga ang gobyerno sa pipila ka mga presidenteng nangagi naningkamot nga i-down ang wealth ngadto sa ubos aron ang daghang tao makakaplag pod og hamugaway nga kinabuhi. Nakoy usa ka meeting nga natambungan bahin ni sa mga bishop sa Pilipinas, nagpresent nila sa ilang proyekto, ingon sila nga 1950-60 ang piso ug ang dolyar 1:2. Sa $1, 2 pesos ra ang equivalent. Sa 1950s ug 60 kuno second ta sa US.
ang Japan, nag-unara nato gamay. In fact, mas labaw ta nila. Ug ang Japan nagdamgo nga mahimo silang sama sa Pilipinas. Karon igsuon sa nangaging mga panuigon, ang atong nasod, ang atong kapatas ka level, naapsa na tag Vietnam. Vietnam bag-o lang sila naka-recover. Pero naapsa na nila ang atong ka level ingon sila Bangladesh. Pirting lisod ang Bangladesh. Pero hinaot sa pag-abot kay wa pa man ko kakuha sa bag-ong datos nga gipakita. Nagpakita nganong interesado man ko kay makita man gud nimo ang level sa kahimtang sa Pilipinas. Nga ang Pilipinas ang tao nga nagpuyo dito dili lang na ngalan nga nasod. So interesado ko sa mga alagad sa Ginoo nga paningkamutan nga ang tao nga nagtuos sa Ginoo nga naas Pilipinas dili magpabilay nga kabus ug tanang anak sa Dios mituos Ginoo mosulti og amen. So atong paningkamutan igsuon, okay man na kay trabaho ron para ka makakaon, okay na. Pero ang imong tumong, imong masabtan ang gitawag nga work. Kung sa galina nga work igsuon, to become, mahimo kang, okay? Ang job o trabaho para naakay makaon. Ang work, mauna ang imong tahas, mauna ang imong tumong, ang work, maimo na ang gibutang sa Dios nga tinguha para mahimo kang unsa paman nga plano sa Ginoo alang dinha kanimo. Muna nga kung igo ra ka sa pagpaningkamot nga makakaon, mangita ra gyud kag trabaho. Pero kung makasabot ka sa tumong og tahas sa Ginoo sa imong kinabuhi, dili lang ka mangempleyo. Apan mangita kag paagi nga imong magamit ang gasa nga naa dinha sa imong kinabuhi. Now, sa employment, kinahanglan nimong subayon ang gitawag nato nga Tagalog pa palatuntunan o alituntunin sa imong employer kung unsay imong mabuhat o dili mabuhat. Pero sa deployment or imong kaugalingong trabaho, ikaw ang mudesider. Kay imo man sad makaon o di makaon ang imong desisyon. Makahatag ba nagkaayuhan o dili, ikaw ra pud ang mo enjoy or mo suffer. Pero tungod kay nagtubo ta sa Pilipinas nga hadlok nga di kakaon, okay na ta nga mangempleyo. Okay na ta nga 15 at 30 na atay makaon. Pero kung naa ka sa imong gasa o work, now lahi ang trabaho no, trabaho nagliho ka para makakaon, pero ang work mahimo ka sa planos Ginoo. Lahi ang trabaho, lahi ang work, lahi ang job, lahi ang work. Ang work to become, ang trabaho for you to eat. Maura na itumong ni Ana. Ang trabaho, wala ka sa imong gasa. Ang work, naa ka sa imong gasa. Pero mahimo nga naa ka sa imong trabaho, nga ma-develop ang imong work, ma-develop ang imong gasa. Kung mahitabo na, naa ka sa saktong dapit. Nagtrabaho ka, empleyado ka, pero imong gipaningkamutan nga ang imong tahas, imog yung gibuhat. Manang kung manarbaho manggaling ka, for the sake of eating, adto ka sa trabaho nga naa ang imong tahas para ka mo develop ug mo improve ug mahimo kang tao nga giplano diha sa Ginoo sa imong kaugmaon. Now nganong importante man igsuon kay kung imong tan-awon sa kasaysayan ug bisan di na lang kasaysayan karon na lang dako kaayo ang porsyento nga nagkalisod. Pero bisag nagkalisod why gibuhat nga kausaban. Why gibuhat nga improvement aron sila mahawas ana nga kahimtang. Mao na nga ang pagdasig sa pulong sa Ginoo sabton nato pag-ayo kung naa kay relasyon sa Ginoo padayagan kaniya unsay ang nimong buhaton. Imong makita ang imong tahas, ang imong tumong, makita pud nimo ang gasa aron ka mahimong unsa pa man ang abilidad nga gihatag dinha kanimo. Now, ang work o deployment, kung naa ka anang dapita, karon, nagtrabaho ka no, paningkamot, makakaon. Pero ang imong gitrabaho, sama sa imong gasa o tumong, manggawas ang imong mga ideas. Kaya mao man ang ability to produce wealth. Manggawas ang mga panghunahuna, aron imong ma-improve ang imong trabaho.
hantod sa muabot nga ang imong employer gihatagan na ka og katakos sa imong panarbaho ug gihatagan ka og dako nga importansya nga nahimo kang labing maayong mamumuhat sa iyang kumpanya ug kung naa may taktakon kay nagkalisod ang kalibutanon o tawag sila nga nag-mechanize o nag-computerize, nag-digitalize, gitawag sila nga gipagamay ang empleyado o gipadaghan ang makina kay mao kano ang makina makatrabaho sa usa ka gatos nga tao. Muna nga musud na galing ang industrialization, nakasud na galing maghimo na sila og mechanized nga mga factory, mugamay gayud ang empleyado kay igo naman lang sila tig pislit og tig quality control. The rest of the work will be done by the machine and the machine is more accurate than men, ingon sila. Tungod kay ang buhaton sa makina, sugod ra gyud sa gihatag sa iyang program. So, buot pa sa butigsuon, kung naay pagtaktak sa empleyado ug naa ka sa panarbahong ang imong work, tahas, tumong, naa din ang dapita, kung naa may tangtangon, ikaw ang pinakaawahi nga taktakon. Kay maglisod sila nga taktakon ka, kay balo sila, maayog yung kaayong trabahante. Okay na siya. Susama ni Joseph. Joseph was not the king of Egypt when he became second in command. He was only second in command and he did all of what he needed to do. Giplanos Ginoo nga dili siya si Moses, gihimo siya nga Joseph nga tigduma sa kabtangan sa hari ug ang hari wa nay laing gyud nahuna kundili ang iyalang pagkaon. Kay si Joseph na ang duma sa tibok Egypt ug sa duha ka pituon nagmalambuon ang nasod sa Ehipto ug nakapakaon sa kalibutan atong panahona kay naa may 7 ka tuig nga huwaw nga niabot ngadto sa ilang dapit. So unsaon ako pagkabalo pastor mao gini pangutana no ingna imong tapad. Mao gini pangutana ina imong tapad. Unsa man day pangutana? Wa ko kay bawo unsay akong gasa. Makaluto ko, makalaba ko, makadrive ko, makadrawing ko, pero unsa man gyud akong gasa. Kana ikaw ray makatubag. Dili igsoon. Naa tay matawag nga guidance, agiya gikan sa Biblia. Muna ingon siya no nga gihatagan ta niya og ability to produce wealth. Kanang abilidara ideya na mga panghuna-huna nga gikan gyud na nimo. Pero naay usa ka na ako usa nga nadunggan unsaon pag-discover. Ang iyang word gigamit 2 words. Natural skill. Dili pwede kuno ning magbuwag. Kinahanglan usa ra gyud ni. When you find your natural skill, wa gipugos, wa kaingon nga way laing may buhat, pero maor gyud ni ang natural nimong abilidad. When you find your natural skill, you're almost finding the source that will bring wealth for your life. Akong usbon, kung imo nang makaplagan sa mga wala nagnos kay ilang gi-memorize. So, mga lalaki no, musulti gyud ko ninyo no, pag human aning wali makalimot na gyud mo. Mga babae pa pakahinumdum kay ang ilang utok magbalik-balik man na. Pero ang lalaki, ang utok, pag human sa trabaho, next. Mangutana ko sa mga lalaki, unsa inyong panihapon, 2 ka adlaw nga ningagi? Hurot na lang 2 ka semana, wa pag ko kakahinumdum kay. Ang atong utok, straight line thinker ta. Ang babae, all around ang cooling, you know. Ang lalaki, straight line, compartmentalized, inanaragid ta. That is how God created us so that it will complement the two. So, pagpangutana kung ang imong skill, munot jud kano, natural skill, kinahanglan klaro gina unsa man ang imong natural nga abilidad. Lantawon gina nimo kung imong makaplagan nga dili unsa man ako pagkabaw pastor nga mo ni ako natural. Simple lang. Kasi nakakita nga basketball player nga nihunong, nagduwa og basket nga ang tawag niya sa basketball trabaho.
Dili sila moingon sa ilang pamilya, oh, mulakaw na ko, magtrabaho ko. Moingon ba na sila sa ilang asawa o pamilya kung mulakaw sila kay player ba, say basketball player, magduwa sila. Iya bang tawgon niya, oh, mga professional basketball player, moingon ba na nga, oh, mulakaw na ko kay naami trabaho. Would they say it that way? No. Ilang tawag? Duwa. Kanang mga tao nga, kanang mag-drawing bitaw, kato nakaabot mami sa Europe, nagtudlo ko dito, nakaagi mi nga, asa ba mi nakaadto man, katong naitulay, kadaghang nag-drawing ba niya, magpa-drawing ka sa imong naong, ilang drawingon, na ay caricature, na ay live, sa may gusto na may pakita. Kalimutan ko sa dapit. Basta, nihunong ta sa usa ka bus, pag naog nato sa bus, dalan atong agian. To, okay. Sakto. Maayo. Okay. Nangutanan ko sa akong guide, sa pastor, na guide na mo, ingon ko nga, Pastor, ilang oras silang nagdo-drawing dyan? Ingon siya nga, ay nako, buong araw yung mga yan. Ay, buong araw. Hindi yan napapagod. Yan ang trabaho nila, hindi mapapagod yan. Yan ang gusto nilang gawin. So kung imo ng trabaho, nga imong gasa, natural nga abilidad, di ka mo bati og kakapoy, di ka mo bati og laay, di ka mo bati og tawagan ka na bitaw nga malain sa imong gitrabaho kay hiyas man na nimo. Ako ang lain. Kisa sa inyo ang nakakita og mga langgam nga gikapuyan og lupad. Lupad. Yan ni kalin lang, nganong ni Krasman? Gikapuyan na siya lupad. Kakita mo langgam nga gikapuyag lupad. Wala no, magsigipag na sila, lumba, muglide, magkuan sila, say mag-victory, malingaw po silang ilang kaugalingon. Kanang isda, nga gikapuyag langoy. Kita na mag-isda kapuyag langoy? Wala. Kanang mga batanon nga hilig og basket, upat na kadua, murag ang ilang gibati. Sunod na po, ikalima, murag way kakapoy. Kaya nga ganahan sila. Especially, kung maniniyot ka. Kadabuhi sa imong bula, shoot. Pero kung ikaw, igo ra ka tigpasag bula, niya, makuha pag bula nimo, puyo na lang kaskilid, kay wa ka ana. Mayong buntag. Pero kung maniniyat ka, o grabe ka muliko-liko sa imong bula, di ka ganahang muhunong og duwa. Kaya nga nakita nimo nga imuning abilidad. So, ang natural skill, magpakita nga di ka kapuyan, anang imong gibuhat. Gabi, buntag na lang, nagsigil ang gihapong kagbuhat sa imong gibuhat. Dili na bisyo ha, dili na gitawag nga kasalanan, pero gibuhat nimo ang panginabuhi, nga gitawag nga work, nga nahimo kang unsa. So, mahimo kang manarbaho, ug naapo din na ang imong gasa. Mo na pinakamaayo. O kung wa ka sa imong gasa, naa ka sa panarbaho, pangita og paagi nga moabot ang adlaw, naa na ka sa imong gasa, ug wala na ka sa panarbaho. Ang imo ng gasa, maunay muhatag og panalangin nimo. Maayong buntag. Murag, hapit na maglubog ang atong pananawon. So, ang natural skill. So, unsaon nato paglambo, ang gusto sa Ginoo magpuyo tas panalangin, so atong gisabot ang iyang kabubuton, mawala ta ka sa kalisdanan, ikaduha gitudloan ta nga atong sabto ng kalahian sa panarbaho o pagbuhat sa imong gasa or employment o dinha sa deployment. Karon atong tanawon ikatulo, pagtaas sa imong value, dali ra ni kayo, kay natudlo naman din ako in the past, but importante magud nga atong balik-balikon. Kay repetition creates persuasion. Repetition creates persuasion. Kung nagsigi kag buhat, makita gyud nimo nga, uy, naa man gyud ay koy mabuhat. Naa man gyud igo dai ning akong gibuhat. So how do you do that? Mo nang gi-increase atong ikatulo, increase ang imong value. Sa buhaton sa imong kaugalingon, ipasaka ang imong bili o ang imong katakus. Unsaon man pagpasaka sa imong katakus,
Una sa tanan, i-discover unsa ang imong gasa. Unsa ang abilidad nga gihatag sa Ginoo nimo. Una gina. Pero kung wa ka kay bawog yun, bisag unsaon nimo gunahuna, ay panarbaho diya dong para na kay makaon. Amen. Di po pastor, di ko manarbaho kay, wag yun ko, kalibutan usay akong tahas, so nagdula lang usa ko diri, samtang wa pa ko kabaho. Ang di mo trabaho, unsay buhaton, di pakanon, ingon ang Biblia. So, ing na po sa imong tao nga nagsulting, di sa ko mo trabaho, kaya po kayo sa akong gasa, ing na, okay, enjoy fasting. Amen. So, unsaon na to pag increase sa atong ability o value? Ikaw ang maningkamot nga mupili ka sa imong mastery. Sa imong unsa? Naay gitawag nga panday, naay gitawag nga mason, naay gitawag nga electrician, naay gitawag nga mason, karpintero, kanang mamanday gyud nga kahoy-kahoy ang gigamit, naapoy nagmaster og mga birha, naapoy nagmaster, naa sila'y mastery. Naay ironworks nga ilang gimaster. Kumbaga sa balay, kung gusto ka nga mahal ang pangayo nimo nga bayad sa imong labor, sa imong trabaho, tungod kay maayo ka anang dapita. Pero kung sama ka atong among panday, tulo ka semana o sa kapultahan, nya gibakbak, gitangod, gipakbak, gitaod, tulo ka semana, igsuon ang imong kadangatan, magpahulay kag taas nga panahon. Kay wa lang ka nakausik og materyales, nakausik ka sa bayad, sweldo, nakausik pug ka sa panahon. So imong pangitaon, asa kitay no, kay bago panday gyud ko pastor, maayo, dako magbayad ang mga panday. Kung kabalo ka nga maayo ka anang dapita, pintor ka. Ayaw nagngadto pa kanang gi-idea bito nga jack of all trades, master of. Dili pwedeng master ka sa tanan. Ang foreman kabalo sa tanan pero dili siya master. Kay baw siya sa mga standards, pero ingon nga niagi na siya ana ang iya naron trabaho tahas, mao na ang pagsigurado nga mahanay ang tanan. Kung ikaw pintor na lang gyud ka, ayaw na pamanday nga, wa may pintar pastor, mamanday sa ko. Well, okay ra, kumaw ng kahimtang, pero kung gusto gyud ka, nga mumaster sa imong abilidad, dinha ka mukita og dako. So, pili og imong i-master. Pili kung unsa ang butang tahas, giya, gasa, nga naas Ginoo nimo nga imong palambuon. Murabag sa laing term, imong i-specialize. Nganong ang doctors dako og bayad? Kay nag-specialize man sila, pila katuig ang pagtuon. Ang mga mekaniko, nganong mahal man mo singil, kay ila man ang gi-specialize. Suwayi o gamit sa panday, nga muayo sa imong makina, maayo ba? Di, kay lahi man sila kabilidad, imong gibayran ang ilang abilidad. So, i-specialize nimo ang imong gibuhat, aron ka musaka. Now, kung naa na kay napilian nga i-master, kay mao gina ang imong natural skill, di na ka mo improve, mo invest ka sa time, talent, ug money, or treasure, para ka pamusaka anang dapita, muagig yung ka o gitawag nga testing, pagsulay, nga naman. Di ba tanang produkto? I would say tanan. Normally, tanang produkto, usa i-release sa market, niagi og quality control. Ang quality control, mauna ang pag-testing sa ilang produkto, kung maayo ba ang produkto o dili ba maguba sa kadugayan. Ang mga sakyanan, usa na i-release sa market na ay gitawag nga accident test. Mubutang sila robot, ibangga ang ilang sakyanan, kaya ba ang shock? O kaya ba ang iyang gilikon sa iyang sakyanan nga makabangga, nga dili maunsa ang driver? Part na sa ilang security, protection. So, naay testing tanan. Kung dili matest ang usa ka produkto, dili sa na nila igawas para sa safety sa kadaghanan. Kung naa ka sa pagpili sa imong i-master, muagig yung kag pagsulay. Ngano? Kay ang pagsulay, muagi na, dili para kadauton o laglagon imong abilidad. Muagi ka og pagsulay para ipamantala ang imong pagkamaayo sa imong gibuhat. Sa laing termino, ang aron mapamatud-an ang imong bili o ang imong katakos sa usa ka sa imong abilidad.
Susulayan gyud ka. Ayaw give up dayon kay naay. Di ba so lisod man ni dagang rikotitos, dagang inana, normal na igsuon. Kay ikaw ba mo palit og produkto nga wa pa nasulayan? Mo palit ba ka og mga butang nga wa pay klaro nga review kung maayo ba ni o dili? Karon, salamat sa internet no, sa usa ka mo palit sa usa ka butang, tan-awon no sa nimo ang review kung maayo ba ang review. Kay ang review maghatag kung unsa gyud agi ani nga produkto. Kay mo ingon ang magbaliga, maay ni, pero pag abot dito wa day ayo. So mangita ka sa review sa mga nakapalit kung maayo ba ug di na mapamatud-an kung maayo gyud ang imong gibuhat. So kung gusto gyud ka nga mahimong malambuon, ya ingon kabubuton sa Ginoo nga hawason ta ka sa kalisdanan, dadon ta sa kaayo, gusto sa Dios gyud na giklaro ang iyang kabubuton nga hatagan kaniya og pagkaon ug tubig kung andam kang maminaw sa iyang puong. So atong last karon sa akong oras, kung gusto na gyud ka, nakaibaw na ka sa imong tahas, huna-hunaa, kung gusto na gyud kang makakaplag og kalambuan o kalampusan, timaninig suon. Look for a problem to solve. Look for what? Ang yawi sa kalambuan pagsulbad sa problema. For example, si Brother Bimboy, pro-life insurance sa iyang asawa. Maayo sila ani. O sila ilang gisulbad. Kung mamatay ka, di ka mamatay nga naay kahadlok. Kung ma-ospital ka, di ka ma-ospital nga naay kahadlok. Kay dagang mga tao, di ganaw ang ospital, kay why budget pang ospital. Nakoy kailang pastor, nasakit siya, giingato siya doktor, gihatagag resita. Sa gibot sa pastor, gibasa ang resita, kutob sa mabasa. Lord, sa ngalan ni Jesus, akong gibasa ang mga tableta ug mga tumarunon. Sa ngalan ni Jesus, ako na nang gitumar. Lord, ako nang natumartanan, naayon ako sa ngalan ni Jesus. Well, okay nang mutuo ka nga naay kayon sa Ginoo sama sa imong saad. Pero ang rason nga no kang mituo nga giitumar nimo ang tambal kay wa kay ikapalit. Lahi ng pagtuo nga naay tuo gikan sa Ginoo ug wa kay choice, kundi mutuo na lang. Dili na siya pagtuo. Survival na lang na imong gibuhat. Pero kung pagtuog yun, gikan sa pulos Ginoo. So balik ta sa insurance. Kung naa kay insurance, kalit nga naay mahitabo, secure ka, di ka mahadlok. Muna, kung wa pa mo insurance, duula si Brother Bimboy. Kung naamoy guba nga aircon, duula si Jude or si Brother Willie. Sila ang musulbad sa inaning problema. Kung masulbad nila ang imong problema, mubayad kag maayo. Wa na itaw. Kinsay ni sulbad sa akong balas nga problema sa pagbuhat na mog balay? Si Ramil. Brad, pwede sa iyo og mas buntag mag-deliver og bus kay why sulti-sulti ang panday, wa na day bus. Ingon day sa mail, gusto ka karong gabi pastor i-deliver? Kana. Malipay ang tagiya kay masulbad ng problema dayon-dayon. Pero kung ikaw ang langayan, ako lang pastor, kay busy pa, ay kuang kayo, traffic pastor, dagdagang kang rason, mawad ang kag-kliyente. Importante, musulbad ka sa ilang problema. Ang imong trabaho, kung gusto kang mulambo, tigsulbad og problema. Kung sa imong trabaho, kada na akay makita nga problema sa imong higala, negosyo na. Ay, ako lang nang giklaro para maklaro ninyo ba? Uy, makakwarta ko ani. Pero ayaw pag-abusar. Buhatang pinakamaayo kay maayo man ka na, pero ayaw pud pag-abusar na po, grabe po ka. Ang tao nga nalipay nimo maoy mudugang. Sama sa taxi driver, pag abot dito, ingon nga, sir, pili pakyaw. Pakyaw man sila, di man sila magpamitro. So sige, pakyaw, pili may pakyaw. 400, sir. Mahala po, boss, oy. Sir, kung mumitro ta, mas mahal pag yun, sir. 400 na lang. Ay, ayaw lang. Uban po. Sige sir, metros lang sir, pero dugangi po sir ha. Haday lang ko. Pero ang buhaton, muingong galing sir, metro. Sa Manila, Manila itabo. Metro. Okay, metro sir. Tungkol kay maayo siya, wa siya makiglalis, nangayog dugang, ako na ni voluntary og dugang. Pero kung ikaw maguna-una, di ganahan ang imong kliyente kay murag namintaha ka. Ingna imong tapag,
di ko ganahang naay mamintaha nako. Ini mo tapad. Kung di ka ganahan, ayaw pamintaha. Kay imo ra bang aniho ng imong gitanom. Amen? So, pangita og problema nga imong masulbad. Kadugayan, ikaw na'y pangitaon. Nawadaan mi katabang kay tiguang naman tong amo nakuha, unya murag hinayon na, na mo balik. Bakasyon ako no siya. Bakasyon forever. So nangita mi katabang, dali-dali si pastora na siya inauna-unaan. At tawagon nato si Kuan sa atong palabahon. Naami tigsulbad sa among labada. Silingan na po namo. So di mi mahadlok kung naay manggawas nga katabang, okay ra na kay ang katabang maro na lingaw ra man ang ila. Di na sila malingaw, ngita na paglain. Niadto mag-uulmi, masubo mi, lakaw mo okay ra. Naidaghan nangitag panalangin, nangitag panarbaho, andam na sila sige. Ay among usa ka katabang nga ingon nga sama ni si pastor oy nagdugang og iro, why dugang sweldo. Nakuas trabaho ning iro ano. Reklamo siya. Nya nilakaw man si Chanel nga tumas Manila. Ingon si Pael, reklamo siya di sa iro. Nya wa siya nagpadidak nga wa na sa ati Chanel. Minus ba yan na siyang trabaho? Dili lagi maayo igsoon, magsigi kag kwenta. Buhatan lang imong trabaho, sulbad sa ilang problema og ikaw ang mapanalanginan. Amen. Pasuwa mong gihatag na ay Dios nga nakakita. Ang Dios ang bahala nimo. Og tanang musulbad sa problema og dili muhatag og problema musulti og ang panalangin naa sa pagsulbad sa problema dili sa paghatag og problema. Muhatag galing kag problema sa imong agalon, siguraduan nga naa kay solusyon. Sir, wa na ba tayo niya? Lisod ba kayo ni sir? Pero ayaw ka balaka. Na ako'y andam na sir. Maayo kayo na siya sir. Kay baka ang imong agalon, imong kastorya, malipay gina. Kay way taong ganahan ang problema. Ganahan sila solusyon sa problema. Maghisgot ka limong problema, hisguti, dili ang problema, ang mga solusyon nga mahimo nimo. Ang uban sa ato, malingaw sa prahin. Naku, lisod ka na sir. Ay, lisod ka na sir. Ay, lisod ka na sir. Ay, layas na lang diri. Makaingon ka, may pang mawala ka. Kaya puro problema imong gihatag. Pero ang imong ihatag solusyon, ayaw glakaw. Diri ra ka sa amo, ha? Malipay, ganming naa ka. Pero puro problema mong gihatag, ay murag gitawag na kasi mong anak dahi. Ayun, nagbalik ha. Og ang tanang nakasabot, masulti og. So ang atong usa sa Yahweh, we're really trying to do this painstakingly to the church because we don't want you to suffer what most people are suffering because they have not been taught the Word of God. Wa sila matudloan sa pulong sa Dios. Munang ato nang gitun-an, ginahinay aron dili ta maigo sa pandemya ug magpabilin ta sa katakos, sa kaayos Ginoo ug iyang kayuhan. Sa ngalan ni Jesus, ug tanan mo sulti og atong pakpakan ng Ginoo, salamat sa imo Ginoong Dios. We give you praise. Amahan na mong langit nun, tabangi ang matago sa kanamo, nga dili kami mo pauli, nga way nakaplagan, ang mausab ang among unahuna, dili may mga problema, kami ang solusyon sa mga problema Ginoo. Ug among makita ang among tahas, ang among tumong, ang among direksyon, aron mahimo kaming panalangin, dili lamang sa katawhan, hilabihan sa among banay, nga makatilaw og kadagaya, og kaayuhan, og kahayahay. Kay ikaw man ang Dios namo nga gialagaran sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen ug amen. Pakpakan nato kasapang Ginoong Dios. Hallelujah. Amen. Amen. Nag-comment si Sister Agnes, Pastor, apila ang granite. Ang granite. Nagnegosyo siya o mag-install sila og granite. So, tanawo no, daghang mga negosyante diri kung kinahanglan ka og mga truck needs na Sister Binky. Kinahanglan ka og mga agricultural needs na Brother Sandro. Na maligyan na siya ko ano kung o kinahanglan dorm na sa Sister Lorian. Kinahanglan ka og parts sa mga sakyanan na si AJ. Okay, so magsulbad sa mga problema. Amen? Dagan pa din ako ma-mention ang tanan. Imo ra gyud ang tan-awon diri no kinsa. Kinahanglan kag isda na Sister Myrna. Seafoods.
Kinahanglan ka og kuan, balay, yuta, na atay mga real estate broker diri. Sa una, nahurot ang atong real estate broker, nakampo jud ko, Lord, raise up real estate brokers diri sa Praise Cathedral, karon daghan na. Okay, unya, short ra kay ni, no? Ako lang i-share na kami helper sa una. Pag uli na mo, ingon siya, gikawat ang atong kuan, ang atong stereo pa man to component at that time. Pero siya, naalagi na stereo component. Grabe bataan na, iyang gi-recover by herself. Ingin na niya itong kawatan, kay silingan naman na mo, adik, kuya, kabaw ko, alam ko ikaw nagnakaw sa stereo component. Iinumin ko tong Ajinomoto sa harapan mo pag hindi mo ilalabas yung stereo component. Grabe, iyag yung na-recover yun. Nawadan sa kog singsing, kikawat sa iyang amiga nga ni tanaw sa mirror. Niya kita, nisulod dito sa kwarto na mo. Nakita niya nga giwear sa iyang amiga. Kaati yan, ba't na sa'yo yan? Di ko no. Iabit ang gibit-bit si pastor dito. Kuya, yung singsing ni ate, nandun kay puntahan natin. Iado, na bit yun, na-recover yun. Among gihatag sa iya as a reward. Kanya na time, wala na pong bigas, wala na pong ulam. Ba't meron tayong kinakain? Nangutang po ako sa tindahan. Bayaran nyo na lang po. Grabe, she's really a problem solver. Okay? And we need you rise up, become a problem solver. I mean, we wanted to bring her here, pero wa man musugot ang iyang ginikanan. O niya, na-connect karon ni pastor. Yung pastor, kay numdum ka, ang atong helper. I mean, kay numdum yun, because she's a problem solver. Okay? So, be a problem solver. The Lord will bless you. Amen? Na ay mga nakay tahas, na ay abilidad nga gihatag ang Ginoo nimo, pinaagi ni ana nga tahas ikaw mahimong milyonaryo sa ngalan ni Jesus. Amen. So this week, yes, give a big clap offering to the Lord. Okay. Huna-hunaa, ask the Holy Spirit, unsa man ni Lord, unsay akong mabuhat, something that you love to do. Kay dili lang kaingon natay igsuon sa Lapu-Lapu na advertisement na ni Apil. Natay igsuon sa Lapu-Lapu, nag-bake siya og mga cakes, okay, mga cookies. O niya si Sister Eileen, namin naman Sister Eileen ha sa iyang mama karon. She makes what do you call this? Mga cookies and kanang mga giveaways ba? Giveaways with her own hands. In fact, nahatagan siya og reward. sa DTI ba to? Sa nahatagan siya og reward. So, we thank God, aduna mo yung mga abilidad. Amen? Aduna mo yung mga abilidad. Gamito na sa Ginoo para kamo mapanalanginan. Okay? Are you blessed this morning? Amen. Manindog tang tanan, bisan pa katong naa sa atong live stream. The Lord has blessed you with a gift, and it is God who's going to work out things for you. Okay? Itaas ang inyong kamote sa langit. Amahan, ang imong mga anak are gifted. Lord, speak to them, O God. Ilang makaplagan, unsa kining mga abilidad. They will be able to discover these gifts, and they will be what you want them to be. Bless your people this week, oh God. Panalanginin sila sa ilang paglakaw, sa ilang pag-uli, sa ilang paghugda, pa ilang pagbangon, panalanginin sila sa ngalan ni Jesus. Tultuli sila sa dalan, Lord. I-direct sila. Sila ay pabor nga nagauban kanila. Abrihi ang mga pultahan nga dili normal nga maabrihan. O Lord, salamat kayo ang imong mga katawhan, imong panalanginan. Ang imong mga katawhan, malampuson. O Lord, ikaw magabutang kanila in the next level of their lives, oh God. Gamita sad sila sa paggamaog mga disipulo, pagsangyaw sa maayong balita, o makita ang panalangin nimo o imong presensya sa ilang kinabuhi. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mo yung ano? Your success starts on, and every believer is a disciple maker. Go and make disciples. God bless you. Kung first time ka nagabot karon, ari lang palihog, we would like to meet with you. Si Miss G, asa si Sister G, na ay first time nga naka-attend. Yes.
Palihog lang ari diri. Ang first time nga naka-attend, palihog. Aljay, palihog tawag si Miss G. Thank you. God bless you. Like the sound of a symphony to my ears, like holy water on my skin. Dead men walking, slave to sin. I wanna know about being born again. I need you, oh God, I need you. So take